Hi mga kaupaw, hello world, maadong oras sa tibuok kalibutan o maadong buntag Pilipinas. Kasi imong bulkan imong galiran mo guys, April 17 o April 27 17 man naman. Amo hi kung mas precious. Hi na. Hi, ano mo ilak man. Ay sus lo. Wag imong bol ka, wag imong bol. Sapot man. Magbahag na ko sa TikTok di ah. Ang bingkahon mo. Kaya yung napait na nga dugay ra na banda. Ang ahagon kay naamugoy sa gul nga bugas dagko. Anga. Napay ka na ngay itang butaw ni. Buhok ba ni? Na ba sa nila pero di pa man siguro po ni pait kaya mo pwede na basa na mga bugas sa gulo. Gusto na ninyong Domingo karon guys, dire sa Muntinlupa init gihapon kaadyo. Kuha sili ka. Ikaw. And this is my TD. Color purple. Lalo na. Vlog na ikaw. Vlog na. My TD is color purple. A small TD and big TD. Dua kag ball ka. Ball ha, mag-imong ball og balon ka. Na this is my ball and this is my balloon. My ball color is orange. Na. Ag balon ni mo ha, mag balon. Ag balon nga red ug balon nga pink. Kaw. Red balloon and pink balloon. Kaw, lagaw. Wa ka, red balloon and pink balloon. Lagaw. Pink balloon. Ha, mag-red. Oh, red man din na. Ha, mag-pink. Ay, may hulog ba rin na kay abog. Pagini lagi. Pagini ang rimaya ikaw. This is blue, this color blue, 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 blue. This is red, this color red, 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 red. Do you know what color is this? This is red.
Magbuli mo. Buli mo. Ikaw duha, buli ko. Ikaw duha sa bul ko. This is ball. This color ball. Red, red, red. This is basketball. Basketball. Ikaw eh. This is basketball. Ball, ball, ball. Muna ni gunang tak-ang guys. Ano nang gipabuko daan ng tubig na. Luto na unang haon guys. Diyan na guys, auntie guys, ning abot na. Naguwat po ko nimo das Bernis. Bernis na. Kay kung muda jung ka, wala mo ko nagluto kay jago mas auntie mo chat. Nagpasa na ako sa papel sa ayuda sa Anjiking. Kaya nagbingka, uha pa rin naluto das Bernis di kakakaan. Swerte. Bibingtang ano daw to? Das auntie taas na nigiabutan, dito Bohol, abot nag Cebu. Punta ko? Majong gabi na din yung tanong guys, mapay paguling auntie, alas 6 kapin. Alas 6 kapin na ba? Alas 6 kapin na. Alas 6 media. Nagsara ba sa ni magkabibo na mo ari. Nama to nahinay ka na mag Maria Clara na hurot anja nabili no na apay nabili. Wala ko ka video ganihas ang unang haon nga bingka kay naglami na magamong kaon. Ragbing ka din. Kapit na dahil mapait ang tik-tik guys. Medyo nagkagidaghan nagkamay. Yo. Butangan pa dyan nakagatas. Kung din. Kami nga po may narang sa oras na po na ng antihan na mula na po naghanglanay sa kadwali ako sa mga lupa. Dugay po po sila na nakapodyo. Una. Paatod ko nakabidyo gunya ka ang dami na magamang pangaon. Ikaduhang haon na niya. Primerong haon na hurot na magpangaon dyan dyan. Tabangan. Kung di pa dadas ante og kape kasto nga kaya nung kapot si Jay pang parisay kape. Nihapon ta guys. Hindi man nihapon na po din. Precious to ako man na nagkaon. Lipay na po mignay mo ari na mo dari kay nara mo sa misod perme. Sama. Pan pod mabibo pod. Karon naming Domingohan ng video kay. Karon na jud bitaw kay di man ang taming mag-video kay jud basta Domingo kay naman lagi kamong silingan. Domingo ra ba jud si Jana ah. Na kay dami sa ante. Okay man pa siya. Naaraman po nas maminaw og asay paminawon. Hiniraman hinon po din nga mong tugtog. Hindi ka dyan madungog sa gawas. Well, among live, puro man copyright. Lami, dami manganta ka na copyright na among ang live. Paborito dyan na ng tik-tik. Masuman man ka na, mabingka. Manigit ka man na Rizal High School si Panindag Suman. Ang daog na hindi mahalin sa una na mabilin na. Ang sila mabilin tag-unam, tag-lima kabuo.
Malipay na naman ko kaya ano naman pang kanon. Sindanan nagkaanag uli. Sunod lami magputo og bulang huy. Galing kay di makatami ang bulang huy na presko. Madyo ko mapalit na ng daan na kaya nabuwad na sa init. Yan mapagoda ng antig mo ari mag-uban mi kaya labi na karon na nakabidyo na mo. Kaya arong malingaw po siya. Lagi suot lagi may ganda og ang ina nakamubo na bakante nga wala mo ingag unsa man mga ana ta. Nagabuntag may magkatimpla ni mong kape. Nakamubo na baka labi na sa ilang bahay ba. Katong buhit pag isang bana. Hindi nga pa po siya kay pag isang apo diha wapas linaya. Kapag ko mas inahan. Hindi ako mas Isabela. Nahurot lang ako nabilin kaya hamon ibang iparidas ang ite. Pero tapay takangan nun na ito mga isa katakang pangtulo man ang tapuan na gito katakang ganda kay grabe namang inita dahil sa dugsamot. Hindi sa rin paghang tinimpla di mo po tumadaot basta masod sa rin. Agadang gipatagan nga katubitang kwarta nga sino do silupin guys pangbayaran na mas kurente. Wala dito yung tag-an sa ate share ningon sa 599 puno kuwin sa to 69 pesos. Kuan di te 599 murag ma kuan pila ba tay 5 mga times 4 siguro no 599 mga times 40 handa na ibungkid handa da po tayo isa na ingag sa bato 900 kapin ba to basta og 500 kapin times 4 kamo na lang may tag-an pilay bungkid basta sa mo kurente kay may rep handa TV Nainom rapod ko gamay guys, di man po to si hard. Kuha naman to si gamay naman sa content sa alcohol. Kay inanang paglawas o mga refuel ba? Nasakdanan pa ba? Inanang pagmutubil. Kay walang hangat na ba nga, wala takainom mo gamay ko. Diyan, mabili no kay ang isman, mura na mag-juice. Pag Maria Clara, mura pait-pait gamay kay red wine mo. Diyan naman po ko nabasahan nga bisag nagpa-breastfeed mo na magamay nga na okay raman day kay small content of alcohol naman anja di man po daghan agi inom na di man po ganunay karon na gani nakainom po ko gas pag birthday precious mo to gamay sa kabasong wine ja karon na po otro murag malami ba dyan magpaminaw sa lawas basta makainom ka upo na gamay nga alcohol ba gamay ra mag small content of alcohol dyan na dito na inganahan ni bag na sa comment section sa katong gaingan nga silingan nga si pangdaog okay ra jud ko kay nanad ako kay sa una na siya ingana sa una pa wala na magitagad kay sakat pa sa una dyan natingala man ko kay karon pa karon na pod nanapod si Jay istoryan ko ano maadyo kami na nung problema kay di mo din nung ko kamang mangaway gawas na mga punahan na siguro kong bros mo di ko magpalupig kay muli kay raman ko taman makalikay ang problema laman kahinabo dyan sa di dyan matamang ito pwede man po ko magpapildi o unahan ko uy ano ka bitaw tama pa kata na sa mong vlog katong nagpatag na ko sa among pangbayarais kurente kaya pamadyan matag na eh share ni 599 something kuno 0.69 ba to siguro mga times 4
to, daghan katong salamat sa inyong mga support labi na sa kanunay pa sa mga video. Napanta nga mo abot na tag 2k subscribers para po makapahalipay na ko ginagmay kaya dyan mahurot na dyan rin na ginamit ring hang pang tuan arkansya. Da shout out daw ko nila Ate Janesia Limbago te. Musta man mo diha te? Musta ka mo balik og laag nga rin te? Ganun po itong ate ba kayo mo kuhan po si Jagwain jamming food ba? Manang kami tapos matay agnas ante nga na karong bibo kay kanilang hindi nata sige kalakaw-lakaw narata sud perme. Pero tinaod guys, nga og na jud kay anak murag ato na lang just imong anak ag imong kalibutan mo tujek manang malipay po ko na imong laag na ngari. Diya makalaag lagi pod mi katong nga to mo palit li kinahanglanan na resbay nga tama na pod miskusirihan na dali ra pug uli kay naman pi bata. Shoutout po ko ni Ate Let's Siminti sa Abibas. Kumusta naman mo diya sa housing te wabay init sa inyong bay? Kami dari mo rin to migi ganggang pirmi. Di dyan na panghambog niya ha guys pero agamang bay labi nag-utong tutok na mura na dyan mi dari gilutong paan. Mura na mig ubin. Pwede na siguro makalutong paan ba? Buti na naon. At saka init. So una lagi nangandir ako nga makaubin ko kay gusto ko magluto-lutong paan, mag-bake-bake og cake. Karon ni ano man jud klarong ubin naman jud kay kami na mga hinoy maluto dani. Pero maganto sa laman kay isa na lamang pagkabuan mo labay, naghuman sa Mayo, sa June. Nga na jud siguro na iwan-iwan. Pero alis siya jud ron. Arang kuha na jud mga botante dito ron kay naamon jud na iwan-iwan. Kami intong dari madunlaman laabtan mig sa kakilong bugas dahil haputoy hotdog nga walo ka buok. Malipay na naman mo abot nga ingana. Amo sang hot bath si Precious guys. Hot bath man dyan na kay init-init man nga tubig. Nami gidang katug kay grabe laging inganga dari. Manay mong bato ni Jaob sa before siya matug kaya matuis ko po siya. I-hot bath na mo. Pero kare jud ra pud di ko yung bubay kay andiyan kasi puno nito. Pero imo ko nung gamay tong tubig is kanang maligamgam kanang mild ba na sa pagkainit-init gamay. Okay ra na kay pamparelax man sa lawas. Lahi ra jud tong pure na tubig nga bugnaw kay madug ko toy makasipon. Ang kay hot bath man para mapresko laman siya. Ready na Remy sa among Big Airlines. Ay! Katugon na ikaw. Hi sa ikaw. Hi guys! Ay sus! Humanamig hot bath si Precious. Shout out guys sa tanan labi na sa waifu so way paglubad nga suporta sa among video nga kanunay na nanaw Ate Mercy. Ate Mers Baloch in Korea. And Ate Lourdes Saladin in Japan. Ma'am Milos Mejia sa Cagayan. Ma'am Hugot Bulanon. Pau gamugot lagi ng naslikod ng hugas. Di bad mood ma'am kay way agas ag tubig. Ag hugasan nagpundok na. Hay na. Sorry. Hi, sorry sa tang vlog ba? Ay, suyag na. Ay, makatubo na di ay. Uy, nagkanta-kanta ta ganina na aslula no. Si Precious kay mangilog magmay. Isa man ko nagmay. Mangilog mo. Ano ka matug na? Hi, guys. Ma'am Indel Joyo, asay mas lami ang binignit nga may munggos o pilit. Parehong lami ma'am. Pero kami sa garage rin magbinignit na pilit ang ginita. Masasaktog lubi lami. Ate Pirano Israel. Noel Dominguez watching from Cebu City. Tatawa hila. Ginalin Ilibira. Ma'am Arlene Ulay.
Nasa raba ko datong dapitan nagbasag comment na. Naputod ko guys kay kasi precious gabanha naman. Gusto nang mananggot anja wa pa ba tuho pod matuog. Diya nagduwa-duwa pa. Grabe pa mga panginita dari guys. Bisa galas 9 na kapin. Init gihapon ka adyo. Ma'am Ate Luncia Ayo sa Italy. Kaya kadong salamat sa inyong lamig ka nga mensahe. Kami din sa mo comment kay makaluag-luad po sa dughan ba lami og mensahe. Ma'am Berna Mendoza, Ma'am Sara Lele Ami diha sa Bahrain. Daghang salamat sa inyong mga po sa pagsuporta. Hatag binignit please. Ang mong binidit ma'am, diha pa sila bilin kay among mangisod sa rep. Mura na dyan hinog ice cream. Diya Agricolo Bautista. Maunay po asa ni Muday. Sige lang ugabhab. Mga dyan mo comment o gingani. Wa man dyan po dingag. Di man dyan po kinahanglan magpabuntas o magpuasa manggani. Di man po kay sakaan raw magpuasa po ka sa imong binuhatan ingana og sa imong batasan kinahanglan magpugang-pugang pugka mo atrapon asa day ka sir Agricolo Bautista amping mo kanunay diha og ginapaunta nga maadyo kanunay yung panglawas. Ma'am Emily Gonzaga ka-cute baby precious oy buyag daghan kadong salamat ma'am sa kanunay pong pagtimbaya o pananaw sa among video. Amping po diha mamuga sa mga dapit ron sa lain nasod. Ate Shere Ulrich, maara dyan po ni ganahan ko magbasa basta tag-as ka dyan mensahe sa comment. Hello Pao baby og undoy wahay na pud ko og pananaw sa inyong mga vlogs. Dagan lang tao tulumanon sa kinabuhi pero you're all in my thoughts and prayers. Sana naalang na tanan sa may panglawas ug malipayon sa kanila. Isan pa o ingan lang ang ate o kinabuhi. Daghang kagong salamat tudte sa imong gugma na mga paglubad pod kanunay pag suporta pananaw sa among videos nga wala guguwahi te basta kay nagihapoy mananaw kay mas dako ba jaag ma-earn sa dollar o naslayng naso. Daghang kagong salamat sa pagkanunay pud pananaw. Ma'am Berna Mendoza 950 to 150 pesos. 950 siguro po mga times to siguro po kapin. Karon pa may kasuway nga taas-taas agamong kuan bayranan sa kuryente pero init man lagi pud kaadto panahon halos way patay-patay ning among mga sabad ani. Magulay ni among sabad gamit kay clip-pan ra. Wala sa sebras tas kuryente. Ay nanawag na mo pud dali ko ba? Maghuwat pa kang nanay. Pero mo larang-larang ra siguro po ning kainit o magwan-uwan na po po. Mga po, daghang itong salamat sa kanunay pagtimbaya sa mga suporta na ko'y puas kanunay pananaw sa mga video bisan ingani ra ng video namin mapaabot pohon nami Arkansya. Ate Lucy Hater diha sa Hawaii doble amping po kanunay diha te. Sa katong namin na-discover sa una na din na siya guys pero bako ka rin ibang hanti pa day karon sige pa day istorya di na naman siya pero sa siya naman alam sa mga dyan kalipay pamatay mahimo na basta kayo at ang hilabot niya isa pa tong uban nga wala ma-mention nagkapuno na lamang pod basta mo'y comment diring napita mga to guys agatang maabot ang 2K subscribers po kung asa lamang diring ihulog sa Arkansya aron di magamit. That's precious. Hi ikaw dali. Hi wa pa ko na to uy liad ka. Wa pa ko na to gabiin na. Di pa ko dari nagaliwaras pa ko. Dali na. Tulog na tala kay the time is 9:10 in the evening.
Uy, naninggaran. Sana ka hindi ka makatuog. Malapasan na po ka. Just Armando. Nagsugod na day kog tanaw sa mga kinadaghanan kadtong mga comments guys. Na si Jay murag rank na ba? Makita na na og kisa to kinadaghanan. Ano na ianam na naglista pohon pero baw to pa sure og anos ani mo toke basig December pa. Basta maura to. Ano man? Hoy! Hoy! Wala, nawa na sa tay. Hamas na tay. Tanawa na ma. Tanaw po sa bintana. Kaya butig mo. Agi ba sa tay sa bintana? Para mo sa tay. Nawa naman. Nawa. Nalagi sa tay. Tanawa datos tidi. Tanawa datos unlan. Tanawa. Tanawa datos mga unlan ba? Arang abti kay ba si Sagna ka diha uy. Ari sa tayo na. Yung tago sa unlan. Tago ko tayo. Tago ko na. Okay. Precious ganina ba namut may kay mong gisungog kay mamalagi nga gusto unta ko mo try og ato ko sa PGH magpa-check ups. Magpasikan top ko dito kay medyo man dito kay na may sponsored nga mga doktor sa mga libre ko pera. Na. Ging na naman ganina nga ibilin sa kang lula insi ha. Hilak man noon. Kasabutog ibilin. Kaya mauman lagi nga mas madyo man kuno ning agapan og sadyo labong wa pa ning grabe kaysa paaboton pa kuno mo grabe. Dan sa antaman nga ginagabirin sa kang lula insi naka kay mulakaos na nay. Muhilak man noon. Kasabuto dahil siya gibilin. Magsilbi kay hindi pa naman hinaog magpijaok. Hindi di mo hilom. Kaya mo nabitaw siyang lingaw-lingawon sa wadya na namang timpla sa biberon. Ug tubig mainom man siya tubig sa biberon pero ug gatas kay di man siya mo inom medyo man nung balibag. Diya mo pag isod sa baso di man po siya mo inom bawon sa na lamang kanin siya. Pabuto na naman siguro na na o kusa na si Jang malutas. Kusa na di na sa mututoy baka iluoy man po. Yan na lang siguro pagkupuhan magpapira o kanang kamao na bitaw sa buto na nga kanang mula kausas nanay kanang kasabot na siya ba hindi na siya mag-ilo kasabot na siya ibilin. Diyan masa to'y atang marites rong adlaw guys. Masa to'y mauro to'y among panghitabo rong adlaw dare. Ano na ganun sa sud. Kita sa putang tanan pohon sunod vlog. Daghan kadong salamat sa puas. Basta daghan kadong salamat malipazang kadong mga naagi hapoy nagpabilin nga nagsuporta og nasipang lantaw sa among video. God bless us all always and peace be with you all always. Bye.